Deuteronomio Kapitulo 5, dili tinuod nga ang napulo ka sugo ang pagbantay sa sugo gihatag sa tibuok kalibutan sa tanang mga nasod o sa tanang mga katawhan, kay ang gisultis Biblia ang kasugoan gihatag ngadto lamang sa tibuok Israel. Nangugat biya pud siya maayo gyud no. Nga ang napulo kasugo wala gyud gihatag ngadto sa tibuok kalibutan kun dili gihatag lang ngadto sa Israel. Pati gyud niya pangugat. Mura pog tinuod no ang iyahang giwali. Reverend naman siya no, reverend. Mga kasumbanan dili gyud ta makatuo sa iyahang giingon nga ang kasuguan gihatag lang sa mga Israel. Ang Deuteronomio Kapitulo 5 kung imong basahon, walay laing tao adtong panahona. Walay laing tao sa Dios adtong panahona, ang Israel lang. Gawas sa Israel, napabaday laing tao adtong panahona. Ang tao nga gilukat sa Dios gikan sa Ehipto kadto mga tao nga kaliwat ni Israel. Walay lain. Alang-alang magatagan niya tong balaod tong mga Ehiptohanon di man tumaminaw. Ug kadtong ubang mga tao nga di man tumaminaw sa Ginoo. Ang naminaw sa Ginoo kadto raman iyang katawhan og nahitabo nga ang katawhan niya adto nga panahon mao ang mga Israelhanon. Sa Deuteronomio 5 nga isulting kini ngadto sa mga taga-Israel. Wala gyud niya masayri nga ang Israel adtong panahon na katawhan sa Dios ug maura pudto ang katawhan sa Dios. Maura pudto ang pundok nga katawhan sa Dios adto nga panahon, mga kasumbanan. Iyang gibasa nga naa na may lahi-lahi nga pundok, lahi-lahi na nga relihiyon karong panahon na, karon pa man niya gibasa, huna-huna niya karon pa to gisulti. Iya habang panag-ing karon nga karon na isulti, karon asa man ang Israel? Naabaron sila dito nagtapok baron dito ang mga Israelhanon? Niya gisultihan sa Ginoo nga way labot na si Reverend diha. Oh, wa na labot siya aning suwa kini para ra gyud sa Israel. Asa man ron ang Israel, mga kasumbanan? Boyno naa pa man ang Israel, pero sagol-sagol na ron, dili na katawhan sa Dios tanan, naa na magilahi-lahing relihiyon sa pagkakaron ang Israel. Apan adtong panahon na sa gihimo sa Dios ang napulo kasugo, gihatag sa Dios ang napulo kasugo, walay laing pundok sa katawhan sa Dios ang Israel lang. Di ba? Mao lang na minahal nga mga kasumbanan. Sa Ecclesiastes 12 versikulo 13, kung atong basahon mga kasumbanan, unsay giingon? Kini mao ang katapusan sa butang, ang tanan na dungog na, kahadloki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Mga kasumbanan, ang tibuok katungdanan sa tao ang pagbantay sa sugo sa Dios. Wala na maghisgot og Israel. Kay human na gihatag sa Dios ngadto sa Israel. Unya kung tao ka sa Dios, mubantay ka sa iyang mga sugo. Di ba? Unsay giingon sa Isaias 8 versikulo 20. Kung atong basahon mga kasumbanan, ang Isaias 8 versikulo 20 nagkanayon. Ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod, kung sila dili man nagsulti sumala ni ining pulunga, sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Ngit-ngit pa sa alkitran ang tao nga muingon nga wala nay sugo ngadto sa kasuguan og sa pagpamatuod og sila dili mosulti sumala ning mga pulunga, sa pagkamatuod walay kabuntagon alang kanila. Ang Israel lang ba? Anhita sa bagong tugon mga kasumbanan. Kay nangisog man gyud ni si Reverend nga wa daw labot ang tibuok kalibutan nga giatagan sa napulo kasugo sa Dios. Atong basahon sa 1 Juan 2 versikulo
4. Ang nagapamulong ako nakaila kaniya ug wala magbantay sa iyang mga sugo kini siya bakakon ug ang kamatuoran wala kaniya. Gikan sa paghatag sa 10 ka sugo ngadto sa Israel, hangtod sa bag-ong tugon, kinahanglan pagyud tumanon ang kasuguan sa Dios. Apan ang pangutana, nahibaw ba kaha si Reverend unsa ning 10 ka sugo sa Dios? Ha? Kung nimong matun-an ang 10 ka sugo sa Dios, makaingon jud ka nga angayan gyud ay tumanon. Ang unang sugo, ikaduhang sugo, ikatulog sugo, ikaupat nga sugo, ikalima nga sugo, ikaunom nga sugo, ikapito nga sugo, ikawalo nga sugo, ikasiyam nga sugo, ug ikanapulo ka sugo. Kung imo nang mahibaw-an, makaingon ka nga tumanon yun ay hangtod karon. Ako hangyoon si Reverend nga susihon ang 10 ka sugo. Kay aron mahibaw-an niya kung angay bang tumanon og dili. Apan ang balaang kasulatan nag-ingon, tumanon yun siya kay mahimo kang bakakon kung muingon ka nakaila ka sa Dios apan wa ka magbantay sa ihang sugo.